presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, Maayong adunay pagbuminaw kayo. sa Lex Pino. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka mo, maing adlaw ka natong tanan? Kumusta ka mo, mga kasama, mga kaigalaan? Ano yan sa minyong alagad si Kanginan Tefon Morales? My partner sa na kudiri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Nagpaminaw ka ron. Kung ako ang pasultihon, asap gida. Always say a prayer, mga kaigsunan. Unahong ginato ang itong pagpanalangin. Labaw sa tanan, itong pag-ampo, yun nga ito sa itong labaw makakagahom. Lord, thank you, Lord. Sa imong gihata ka na mong grasya sa matag adlaw. Salamat yung kay Lord. Sama usap sa grasyang imong gihatag diri kanamo ang produkto sa Seed Marketing, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Bueno, ang atong sutang po karon tong hatagan og pagdagan, no? Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tikboy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Tikboy. Kini akong problema bahin sa akong inahan nga muray babag sa akong kalipay taon ba. Kung nga na problema ako ani no. Niyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Adun ako'y kasakit. Kasakit nga daw ikamatay. Ayaw sang pitang langit. Unsaon ko kinkinang Nay, is that you, Nay? Kanang imong gikanta-kanta diha, imo pa nang gipangitag uyab, no? Way siguro naminyo ka na untado. Nanay, sa pagdali ko tao niya, Nay. Sige, tag-practically para parang harana, para makauyab ta. Di man bitaw na lumbag kami yun. Di bitaw na lumba. Pero biyaay ni, biyaay, ha? Biyaay di? Mabiyaan gani kastrendo, basig mo ingon na lang kag dasmag bisag kinsa. Grabe. Grabe bitaw. Gusto kang mabiyaan kastren, ha? Basig magpambot na lang niya ka, ha? Basig nagtuo kang ang tao magkatiguang, magkagwapo, di baya daw. Nay, lagring. Di man taon ko babae, Nay. Oy nga, kinahanglan magminyo. Dayon, laki man ko. Bisag tiguang pa ko, minyo magyapon ko. Maminyo lagi, pero pinilian na lang imo. Ay, sos, di kurot nga ba kilibutan na yun? Ina lang. Mamatay gani ko niya, di pa ka maminyo. Ana na yung ka makaingon nga kinahanglan yun di ay. Sadoy, babot lang ko tayo. Pambabot ang babae nga. Gihatag, tadhana na ko nga babae. Tadhana si mong tungol. Maguhat ka nga ang babae mo dool ni mo. Ano ka, siniswerte?
Mangita dito, di kay maghuwat ka. Kahanggaw bisnaong nimo. Way mo ari oy, aron makigminyo nimo. Nanay sa doy. Oo. Nakibiyan ni Sato lagi. Be. Makigminyo na nimo. Magkuha na ba na sa lamaw? Oo, sabi. Si Burik dat bitaw ron. Sige, minyuin na. Aron kun mag-away mo. Lumsan ka sa lamaw. Bungot sa pagkakidot. Nang, wa na'y lamaw din sa inyong sod, Nang? Wa na, day. Basig na apa, Nang? Wa na lagi, day. Ako nang gihuwadas lamawan. Aw, pero Nang, basig na apa, gyud. Oo, tadaan mo ka na ako, tikay. So, tuon mo na ako, lamaw ko. Hala, uy. Gwapo unta, pero istrikto. Arin ako ng lagring, uy. Sige, day. Hoy, kau ba? Ano ba na? Samot na digo ka maminyo ng kalakihan mo tikbo. May nalang tatustik kay kugihan, buutan pa, nanimaho lang lamaw. Kabulay magbinyo atong lamaw, nay. Ang ganong ako man. Di man ko hilig og lamaw. Alam di ay, gahalhal ka lang. Hwe! Siya, tagay ko sa kabutilyang berbe. Lucy, oy! Lucy, ko down yan ang lagring ba niya? Milagro mang mag-inom nang. Nasab tingali kay problema. No, kay mo inom ka man. Ay, naglagot ko aning akong anak. Gadak ko lang lawas, so buot. Ano man? Unsa may na imong sa imong anak nang? Ambot aning bata, kanusa pa ka ni magminyo ning kadahang dako. Ay, wait lang. Wata lang. Basta ko may plano nga magminyo di ay. O kanusa man di ay ang gusto, kanang matiguang na siya. Hakin sa pa may makigminyo niya matiguang na ng kanahang dako. Ay, kaguol naman ni mo anak nang. Ano mo ka? Naaman ko! Ay, Lucio! Pilam na yung edad nang. Na, hapit na taon na malapas kalendaryo. Ug sa kalendaryo lang? Dako pagparuhan nga maminyo, oy. Ang kuyaw, wala pa sa nas numero sa bingo. Grabe naman sa kang bayuta. Ay nga nung mag-uol man ka, nga waman gani ko mag-uol dere, nga nag-waiting ako sa kalendaryo. Uasab di ay ka maminyo. Kuan, Lucio? Wapo, oy. Uy, gano wa pa man sad ka magminyo taon? Ay, naghulat ko, parinder. What kong parinder? Uy, nakaari na di ay imong pariner. Nakaari na, oy. Unya nga no wa pa man mo magminyo pag-are. Na-deport. Nasakpan man. Uy, unsa man day to siya, drug lord? Dili, oy. Unsa di ay? Sa isa ato niyang nadakpan man. Ay, nadakpan nga nag-jaywalking. Sa? Mautong gindiport, pero ingon man to siya nga mobalik siya. Ug sa iya ko nung pagbalik, magpakasal na ko nume. Unya? Wako man mobalik. Ngano man? Nadakpan, nasad sa dito. Uy, sa may sa niya dito, drugs na sound. Dili, oy. Unsa lagi iyang nadakpan, nganong nadakpan man. Ay, jaywalking, gihapon. Unsa ko nang tawahan na? Di siya kakita sa karatula nga jaywalking. Unsan siya buta? Ay, dili, oy. Danghag lang gyud. Ay pagkakidot go. Oh, mayo kay wa ka mula ka rontik boy. Okay, Renay. Ano mo din, Nay? May nakita na kong babae nga angay ni mong minyuan. Saan na? Si Lucy. Lucy! Unsa? Biduang dyan eh, bidab. Usay binuang. Hanggaw man ka. Wa ko magbinuang.
Unsawa ka kailang Lucy, ka ng tindiras tindahan sa Kaila estina. kay ko ana, bida kang tuwa, classmate mo na elementarya. Oh, kailan man ka di ay ka. Kana na lang. Kasi ano na lang, nay. Kana na lay minyo Pangunya binagmayo, kay wa na mo balik ang parener anak. Ang ginoo ko. Ngano di man ka? Kung anay, kanang gislusi nga, mas tako pa rin itlog na ko. Ngano na ba man ka? Ang classmate man may gikas grade 3 hantong grade 6. Bisa kung saan taon nagdiktuki niya yung naong, ay bida, mababaig, may tsura. Di yun hitsurag babae, kay bisa kung saan. Murag si, katong, Kinsa? kuan ba si, basta ba, di lang ko misulti na pero, hindi ko malimot na nga, may suntang taon gihapon na siyang habol. Boy, mamili man kaghanggawa ka Nay, ay lang ko kung apurahan ng minyo-minyo. Nay, naunsa ba taon ka, Unas na tanan, wa ko'y tinigom taon para pagminyo na ko. Nganong mag-ool man ka, nga naamantay negosyo, tulugo na kabuok branches nato. Ay, naunsa ba taon ka na, pangambo ka ni mo negosyo. To ka, Francis, kanang negosyo ni mo, quick. Kaya ano man, nakaminos ka ana do? Ha? Usa sa fuente, usa sa kolon, nya na diri sa ato. Oo, nya, unsabay ako ipakaon sa mga taong tambong sa kasal. Pros, quick. Video sa nimo, makakatingog na. Hanggaw gyud ka hanggaw jud ka. Usay dalian tao na nanay, nga, duhara mo gyud kipaingnan sa tao, o di ba medyo, uli tao, gyapon, biudo. Oh, kana. Mao na diha. Unyag dili ka maminyo, ulitaw ka lang gyapon. Ha? Kita ra ba yang duha? Ug mamantay na ko mag-unsa malang ka. Ay, sos, sa taon, simbako lang na niyo. Nga ano ba taong mag-gool? Makala, kamatay lang diya simbako. Sa? Mao na diha. Ay, kablakan ako, buhi ra lagi ko. Oo, mabuhi si mong mata. Unsaon man kuno nimo pagkabuhi be? Anak na diha, magamit ang imong negosyo na ito. Mugin ang branches ni mo na, bida. Ikaw ba? Nakaminos yung kagmayo ng akong negosyo. Ha? Naibaw ka ba kung wa pa na hagbayratang nangapas mo? O di na nga, pas mo yun ta. Unsa? Tablat ang duha. Aw mao ba? Nala, sige. Ipasira ko ng atong negosyo, ha? Ipasira ko na. Tanaw, tagdi ka ba mapas mo ugway kaong-kaong hanggawa ka? Ay, sos, kung pas mo sa ganay. Ha? Oh, Ganong mapil man ko? mo kang ipasira nga itong negosyo. So, wala tayo kaon na ha? Wala sa kay kaon. So, kitang duhang pas mo. Ahak man ka ni. Madamay masadi ko ani bua nga ka. Mauna niya, nay. Wait lang, just take time lang ba? Wait lang while waiting. Wait sa while waiting. Oh, ano lang? Hilang biyay! Nanay sa doy. Ang ako ba nga? Shut up! Abungot sa ito. Oh, mandi ay pagkakidon. Pagado kaya kung nanay maminyo nako. Murag siyan mahinoy na balakay noon. Kunya, wako kay bao nga doon na day say plano nga wa na ako baybaw Di anang inyong order no ipunso. Anong kabutil yung beer nga gamay? Salamat, Lucio. Unsa pa'y ordero ninyo ng lagreng? Na kay bakanting papel diha siyo. Naaman! Unsa mapapilin Kanang kasuwatan ba? Mahimo ka love letter? Oh, dili. Saan madini mong papel? Suwatan sa mong order. Ha? Ilista lang na ha. At least na pamandi ay kay papel diha nga kasuwatan. Ha, kalistahan. Lista lang diha ha. Doon pa! Pagkakidot, yun mo ng lagreng, oy! Utangon na nga mo, Marie. Ay ako lasang utangon pre. Ay kapala ka. Bayran man kahapon na. Mura may kulusmaut ng naon ni mo, Lucio. Ay sos. Daan man na. Bisag di parta mangutang. Daan yun nagkulismaot ng naong ad. Kira mo, Marie. Masam ka na yung problema ni mo, ha, Marie? Nga, ang hagad ka manog inom? Bim inom sa ko pre.
Ay, kinimanggong akong anak pre pa. Pastilan. Pagkawagi ayo tawhana. Gusto tingali ng matiguang ulit tao. Mago na yung kapalaran, Mare. Dawato na lugin mo. Nay, di manggod pre. Kung gustohon, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ang pangutanang anong di manggod gustohon. Gustuhon unsa, Mare? Nga magminyo. Gusto naman kong makakita sa kong apo, pre, sa di pa ko mamatay. Tiguang na bayata, hapit na ta mga matay. Ay, lag pangambong diya, Mare. Ay, kamatay lagi mo diya, Mare. Mangambong ka, hoy. Ay, sorry. Kung ingon ganyan na, Mare, nga way gusto nga magminyo ang imo anak. Basig kuan. Basig unsa, pre. Basig bayot na anak ni mo, Mare. Unsa? Unsay bayot, good pre. Usa man gud na sinungdan ba nga ang lalaki kung diligan ni magminyo, kana bayot. Pero wa may kaliwat na mong bayot, pre, oy. Mao ba? Oh, Ngayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. imam kong kitanaw, pre, nagduda ka na ako, pre. Ako lang giklaro, Mare ba? Ay, di taon ko bayot, pre. Ay, naunsa ba yan? Makaanak ka kog bayot pa ko. Kung mao na, mas maayo. Pero ang pangutana lagi nga nung paman ni magminyo ning kanahan akong anak. Mauna. Nya. Sa may gusto kang para magminyo na imong anak, sa may gusto. Ay, mangutana pa man ka. Oy, nga mo umong dun ay akong problema. Pues, gamitan ning formula nga ko ihatag imo, Mare. Ha? Formula? Unsa man na, pre? Paminaw, Mare, ha? Ingon na ang buhata. Songs na nayo pang ulit taon. Siguro man tingalig iya. Bida. Bida. Saan siya kaon na ka? Kabili lang ko sa dinas eh. Kaon siguro to siya. Kaon gutom kayo. Yang human ako kaon. Tuwag lang ko. Dugay tingalig to sa nanay. Simulas. Ang uwak sa nanay taon. Ay, kanahan. Katupong maayo na. Huwag ko bantay na ulis nanay. Ako sihog na uli, babi. Bangon ka. Oh! Saan ni? Kisabit na pan ako. Oh! Bay! Pwes din na. Kano ko taon? Pita! Oy! Tikboy, bangon na diado. Nakapalit na... Sus Marisep! Tinuod, Tikboy! Nay! Mauna na babayhan ang imong pangasaon. Dili tao na yun. Kung kaila tao na ni. Darling, Darling. kita na di ka. Ikaw na! Ay, ikaw yung Tikboy! Dili pa kang tikay, pero imo na na ng gerger. Ay, wala na yun! Wala! Ay, wala ko sa'y wala. Nagduog mo nga pulos mo hubo, oo. Nya mo ingon ka nga wa mo mag-gerger. Gaon sa raman di ay mo. Nangaligo lang mo diha. Kahanggaw besnaong mo. Bida, dili na yun. Huwag ko'y sit up rin ay. Forbidang Say sit up! Prim up din ay. Hilom diya oy, Tikboy oy. Bisan unsa pa ng up diha. Up. Maibidensya na. Og kada nakita na gyud nako ang sa akong mga mata. May kikadog kang usa ka babay ug kana way lain si Tikay. Bitaw, ako bitaw. Oh, Ginoo. busa, kinahanglan manubag ka sa imong gibuhat niya. Tubagon nimo ang gibuhat mong Tikay. Ay, ikaw lagi na! Pero, nay... Pero wala pero ha. Kung hindi ka na. Oh. Kinahanglan nga imo lang tubagon ang nahitabo niya. Pakaslan mo siya kay kondili mapriso ka. Oh, nay! Pakasli siya. O himuha siyang asawa nimo si Tikay. Ako na. Mao niya akong problema. Murag ako, may naging-cornelis, babae, taon pinaagis kong nanay. Pero bali kayo ba? Nasakpan mi niya nga nagdog mi niya. Wa niya mi mga sinina. Pinawar ba yung taon ko'y kalibutan nga. Sa pagbata na ko, nakadog na dahil may atong Tikay di ay. Nga kami duha, way mga sinina.
Bida, magkatarunganon ka na ibam, Ate Pres, be. Nga klaro mag yung sit up ni, ha? Murag i-frame up yung ko tao na ni ba? Unsa yung buhato na ko, ani? Ako man hinuoy, ikihan mi noon nga, udi kong pakasal tikay, purbida. Uro mo yung taon kay gusto ni Biana? Kay ba okay lang mo? Unsa man? Sabi ako buhato na ni. Pali, tabagi ko niyo Ate Frisbee. Mga sawa ko aning lamaw? Ha? Bam! Kung kamoy pasultihon diya, tikboy. Hello, Ate Fris! Hello, Guyat ni Ate Jinjin, okay? Murag. Mga adlaw sa tanan. Thank you guys sa inyong pagpaminaw. Ada Ate Jinjin, inom sa doon pipitabli para malingaw ka. Good morning, good morning. Taasin mo yung energy. Good morning, Ate Pres. Salamat kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, permi ang mga bata. Gawas anak, palit mo sa Diamond Yema. Sa OB. Special. Diamond Yema Special. Tasty Fish Cracker, OB Yema Special, o Paulitos Macaroni Crunch. Kay mga lami na sila. Sama sa istorya. O sa tanan natong makaigsuunan ha, mga bata inom yun mo anang dun pipi tablia kay the best ka na natong inom mga bata. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karon Si adlaw. Dudong Tikoy. Kanis Tikboy. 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 Kanis Tikboy Ate Pres, gusto na siyang mama maminyo. Daghan kani siya gitupo-tupo yang mama taong maminyo. Usa sa gitupo-tupo niya kinis Lucy. Sa di ko ang Lucy na yoy, classmate na ako sa una. Mas dako pa nagitlog nako. Kay bayot please Lucy. Bayot Oh, bayot na. Di siya. Dito siya iyang nanay na sila isilingan dito nga tigkuhag lamaw. Yeah. Oh, kasi pangalan na bam, kanang tigkuhag lamaw bam. Tanawa ra gud bam. Nya aga kaytong tikuhag lamaw mo iyang gikuan. Si Tikay. Oh, Tikay. Tikay. May tigkuhag lamaw. Di murag Gitupo niya. Di unsa na shotgun wedding at Pres ba? Gitupo niya, di ba? O gitupo niya, dot gyud siya iyang mama, gipakatog iyang anak, pagmata, giubuan niya tanan kay ubog man. Pagbata nila, wa na. Si Tikay o si Tikoy, nag-atikboy, nagduog na, nga wa na sinina. Unya gusto siyang mama nga, ipakasal silang duha. Saon ko na to ani? Ang problema niya, Mauli nga, ipakasal siya siyang mama. Kay, oo. doon na nilitabo nila ko nung duha. Bisag wa, yung sa wa kayo nilitabo na mo. Kay, ako mismo kay bao ko, doon na nilitabo na mo. Paliw ko nung ko, bam. Dong, Tikboy. Bam. Kani, bam. Ato na yung kanan. Kani si Tikboy at Pres, butan tani bata. Pero, na inana, dong, tuyo yun sa imong mama nga maminyo ka. Inal sa di mama, dong, di ko, ana. Mamangita ko bubay nga mauna. Dili, mangita sa babae nga, nakaganahan siya, nakagusto siya, di ba? Di kay anak ka diya, dong, paita na, dong. Lisod ka na, dong, inigdog ninyo nagagabi, piyong yung mata, di yung kakabuka. Di mo kaganahan, dong. Ikadog, noon sa, bam, unsa may basa diat Bible, be? Kung ari ka diri sa Sirach 7 verse 23, gingon diri kun may mga anak kamo nga lalaki. Okay? Kung aduna ka mo mga anak na lalaki, edukaha sila, tudluin sila sa pagdisiplina silang kaugalingon samtang bata pa sila. So, kaning gihimo sa iyang inahan, part diya po ni sa iyang pagmatuto sa iyang anak na lalaki. Ako nininguto ako mag-iskot na ka o kahimtang sa kasing-kasing, pinitik sa kasing-kasing. Usahay, doon ay mga kaminyoon nga pobre, doon ay kaminyoon sa nga dato, pero mingon mag-unsa man, kung amang gugma, kung ang kaminyoon, nang layat sa bintana mga plato o kutsilyo, kay way gugma. Tinoda. Isod kayo dong. Kay kanang unsay nga niong wa may kaw silang kaminyoon, panalang magminyo sila kay wa man mahigugma. Usahay kung dunay mga kahimtang nga ni kaminyoon nga way gugma, usahay man madungog nimo ang mga linya Gipakas lang mo akong lawas pero kung kasing-kasing wa. Dama man ha? Dama. Mao lagi ba madungon mo sa mga linya yung unana. Inana Ate Pres kinalang gugma gyud kasi mo sawa. Ako kulatahon kung lisa sa una Ate Pres, kulatahon. Di lang jud ka. Di iyo kay gugma ko lisab. Labayon ko baso magsanding ko buak yun. Targeton ko kutsilyo, wak yun. Butang yan lisa sa una Ate Pres. Butang. Thank you kay ma, salamat. Ano mo yung sa una karon di ay? Bueno, oy. Di na butan ro. Unsa may akong buhaton, akon may noy ikiha, kung dili ko magpakasal ni Tikay. Wala bagyod taon ko gusto ning babayhana. Og ikiha ka,
mas maayo. Aron mahibawa ang huwes. Unsay mo Mao na. Tinuod. Mas kamo pa'y kasabaan. No, mas kamo pa'y kasabaan tungod kay pinugos man ang maong kaminyoon. Gawas kung na makita bito na to sa Facebook kanang adulpit sa mga lugar dapit sa ilahang Mindanao sa atong mga bisita. Doon na may mga lugar ngadto ang mga ginikana ro may magsabot nga minyoon. Usa ka amigo nako nagsige gihilak na sila anak usa ka buok. Iyang edad 35. Unya? Iyang asawa 17. Dito na sa area ng Linisir dapit sa Mindanao magsighilak. Magsumbong siya sa mga babae kay close friend man sila. Wa matigog ma. Di ba? Nya ming ginok mga babae. Ano may mga gianakan nga wa makamoy gugma. Wa makakay gugma sa. Ang laki mo'y way love. Kung sa may mga may anak usa, di gani ka mao kuno man laba. Oh. Tinuod dahil sa ganina. Gawas sa inyo na anak, nga dili ka mo manlaba, dili mag-unsap pa diya. Kung wala gyud kay gugma. Tinuod na. Muna mo. Dili kay labaray mong gigugma. Muna Ang kay. kasing-kasing yun mo igugma. Mao nga man. Dungog nimo sa mga linya usay sa mga drama. Ngayon gipakaslan ko ikaw. Gipakaslan tinuod ko. Pero ang ako ra kong lawas, ang akong kasing-kasing. Parehara na sa drama ni Cosel Francis Paris, sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Maura na. Pero Ay, kalayo. pero kung atong ako lain man. Sa lain mo? Uy ko nga, sa man, magpakasal to, ane? Yeah. Nagkupot ko, manita pakakasal. Tama pa dito naman, no? Kala ko ay puzzle, tihon.